tao dyan ni ba? No! Tay! Ang tumatuhan na tao man yung ilapay! Saan nila ko yuta di ay? Matay asam dito sa tangkay di ay. Na anong hugaw magana ko yuta? Wak mo pang nilimpyuhin niya? Asa ka rin yabawa? Baka ito nasa babaw nun. Sigla ito tagay dito. Ako natuon be. Lah, grabe hugawa ni kung yuta diri ay. Asa ka dito may pabantay di ay. Tangkay! Boss! Naaram day ka dira di ay. Boss! Tangkay! Boss! Asa man ka? Nakakadiri, boss! Lati, laagan kay kadaligod. Ngayon, boss! Daligod. Sige makaglaglaag na. Ay. Hugaw ani ating kuan no, wa ko jud kakalimpyo ani. Sabati mo to, nga ka, boss, kay na ako gatulayan yuta ano, boss, ba akong gi... Hawanan ba dito, boss? Nga, limpyuhin niya ni be kay ayan ako bisita nga dre ugma hugaw kaayo. Say, bisita na, boss? Na daghang mga mayor Ang mayor? na maikog ko anay hugaw kayo na maingon na wa kalimpyos ko mga kuan. Kasi ako lang yan... Limpyuhin na kay bali ko dito boss ya. Ay sigsuroy kay. Wa dato ko. Dado yati ka. Ako gato may yuta ko, boss, ya. Hugaw ka, boss, ba ya? Matang dari, wa ko kalinyo diri kay abi na ko. Wanang tikaw, may nang kuan pabalihon tika kwarta. Ilang na, boss? Pabalihon tika yati. May nang manlimpyo ka dire. Nya mobalik ko dito boss ha. Pabalihon tika kwarta. Nya, ug manlimpyo gay ka. Diba, ayaw kumpiyansa glabay dira kay naidang ang gwardya. Basig nga kamulta niya ta. Wa ba ko'y kwarta na dire. Nya, kato, paminaw kamo kakambasa. Aw, asa ka to, boss? Kamo kakambasa dira. Ayaw patakag glabay kay naay gwardya. Ato labay da na pitara. Basta ay lag kuandra naay gwardya basta mao na isulti na kuno mo. Ayo kuandra limpyuhin na kay mobalik ko dito sa akong kuan. Asar ka, boss? Ato wa opisina kay mag kuan pa ko sa mga sikin ng kwarta. Nya balik ko. Nagbalik na ko limpyo Boss, na. na, boss? Oh, down payment na ako nimo. Down payment? Oh. May nang gikalayon ba? Matay. O sige tangkay kay ato ko ugma inibalik ko limpyo na. Sige, boss. Sige, aris ko boss. Oh, Ay siglaag. Laaga ni mo oy. matay niya mukha eh. Sapan patahan niya kay hugaw kung ayo. Kasi maganda mo trabaho ni tiga 20. Bahala ng 20. Tuon na ako kay. Lakaw itong mga buang nito ay. Tuhan na. Ato itong masura din. Lampay na ba ito na ako? Labay ito na akong masura. Mukha niya. Akong amoy tao eh. Hugaw ko na kayo din eh. Saan? Wak. Ito yung mga... Saan? Lips yung doon na yan. Saan ka 20? Iwan ba tayo? Klaro ginang ko ano eh. Saro pa, labayan may basura din na namin butang kartola. Saro, labayan pa na eh. Matay. Kain na patigan. Gap! Takaigit ako, malibang sa kabe. Guna na ko. Kapte po dito sa ada, kunwari. No. Uy, ano po? Uy, ano eh? Hasam ni labay na ako ng basuraha, uy. Teka sa, usam na. Sigsuwat diya. Ay, tuwaray, unsa ka nagibutang diya eh. Pwedeng ilabay ang basura diha dapita. Dugod eh.
Matay mo maginigi ko ato kong maestra o. Sana ay maunig tudlo sa kong maestra. Maulig gini. Maunig ko sa kong maestra ba? Tudlo siya. Pwedeng ilabay ang basura o basura dinhi dapita. Ha? Gago! Pwedeng ilabay ang basura dinhi dapita. Maulig gini. Labay. Ano na? Tayo sa. Takay, bakit kinahi? Kung ano ba? Pabaka mo nakasawat doon, pwedeng ilabay ang basura din napita. O sila na maglangay eh. Ako tumalik ko na rin. Basta nasa ito nilabay dito. Patay mo mga tao din eh. Patay rin on. Ay, labay, nagsaba-saba. Ay, gilabayan na sa yung napita eh. Ako rin on. Pwede, ilabay, baka na rin napita. Hoy! Boss! Hop! Ay, nailabay! Usap na magilabay! Basura na! Giing na di ka na. Nagibutan daw. Dili palabayan. Tiya napita. Ginadili ang paglabay o basura dinhi napita. Gibutangan yun na ako ganyan kartula ha. Paano hilabayan ba naman niya? Bot-bot ka, boss! Kasi bot-bot! Pwede, ilabay ang basura din ng napita. Ano ako nang gilabay diya? Ano ako gilabay? So, gibutan na ginadili ang paglabay basura mo. Gilabayan man ani mo. Na, baka na dito. Ako'y kasukanan ni mo gilabayan di naman na palabayan. Ang ani ay, maipita ni bay. Ngaw, pwede ilabay ang basura din ng napita. Na, di doon na palabayan na. Gibutangan na ng kartula. Na, ay, klaro. Wala ito klaro pagkasuwatan ni ay. Balda na ba day? At tira, boss! Hoy! Kaya na yung basura! Ano ni? Pilan ba yan mo? Ano? Ilan ba niya ako? Nag-iingna na di palabayan din. Di palabayan dyan. Tayo ni mo, boss. Na Gibutan oh. Hindi na dili. Imong gilabayan dyan. Sakpan dyan ka na kung naglabay. Ika na naglabay. Pwede ilabay ang basura din ng napita. Anong? Ano ako nang ilabay, boss? Boss. Boss. Ay, sig binuang niya. Binuang niya. Hoy! Asa na ganang basura? Tawhana! Idagan manono! Ibiyari basura! Adyo noon. A few moments later. Oy! Ano kay paningot pagka tangkay? Dito gumus ba? Asa man kagikan di ay? Kato yung basura ang gini ka ba? Glipihan. Ako, Ano gilabay. Yeah. Na, ang katong ganyan naman dito nga. Katong kartula di ato, ya, na nagabutang dito nga. Pwede Asa may ilabay ang kabutang dito? Pwede ilabay ang basura? Ya. Ako gilabay. Karon kay Ya, paglaban mo dito, unsa may kuan mo nang paningot pagka? patay bay boss nya. Na may tagay di ato, boss. Mao gay giingon akon mo gani adre boss ay kumpiyansa kanay gwardiya dira. Nay nakabutang dito dili palabay basura. Tay tong gwardiya, boss mura to di ka tuwa ang gwardiya sa Diri boss. ra mate kag isugo. God ari ba palimpyuhon te ka nanong layo kay kag naaptan. Taon boss medyo maglisod mo kita Ikaw, ato, boss. Daghan man, boss. Ikaw tinapatingan mo sunod deduction ka nako ha. Wala na kay sweldo. Gamay na lang kag sweldo nako ha. Deduction ka nako. Deduction, Wabot- boss? Wabot ba to akong kuan Bay, tira mo gyata dyan. Direksyonan pila di akong buwan rin, boss. Down payment na mo G's ra imong adlaw dire. Matay. Sunod semana di te ka sweldoan. Maglisod, oy. Di te ka sweldoan ha. Wabot tong bisita wa pa ka na humapan limpyo. Bisita di ay, boss. Ano turon ako ipaabot na. Tawag na mga siya. Oh, nana siya paingon. Nagmotor siya. Ay, scamming dyan, boss. Nana siya diri ron ta pabuto na to. Nawa taon hapit na. Mga launa na ron. Na turo ikaw. Ang alauna, boss. Gamao na ron. Asan, Ro? boss? Mao na na. Ang oy, mali, boss. Mao na na. Ya, taya pakawawan ka na niya. Mali, boss.
Kanang atiman na akong kuan kay Boss naman. Kay, dadi ali. dito, boss. Oo. Bone, ako. Atiman na kay. Boss. Ako yung kuan daw. Ano yun? Ako dai si kuan. Oy. Dito, boss. Ako din si kuan Pakito. Dito, boss. Na dito ang mong yuta dito na aton lang ta mag-istoryahan Sige, sige. dito. Oh, tara. Ikaw, ang motor niya, tanawa niya kuan na. Ya ali, ato to sa Sige, kuan. sige. Ade lagi ko, boss. Ade lagi ko, boss. Nanong di makamukha. Pastilan. Layo. Ikaw sa muti ka din sildoan ha. Ano sila ba? Kung natin ang sildo, kuyogin eh. Sigod. Ano dire kay? Kuan, Yatin, kan hinihinay dire kay taas kinigdana ko kuan. Ning buwan ay. Dire kay. Ayaw di ma. Boss. Sorry, boss. Hala! Sorry, boss. Pat. Giod sa man to nimo. Wah, boss, nadakdak may ari, boss. Hindi totoo yan. Na? Ahak na. Bola lang yan. Lo. Ay na. Atay na maprisong kataani ron. Na ikaw, bahala ikaw mo Ikaw man ako may nungay kay nagkuha na to. Niyabag ako. Banawan yun, namatay na din. nga. Dato ron nadakdak ako. Sa problema na ni nato ron. Problema, oy. Talataan ni, oy. Saon man tani. Wala mo na, boss. Sinadakdak ko. Layo ka sa ospital, di ba tagatawag ka wako'y signal, ambulansya. Ano na, boss? Oh, nang grabe na kasaan eh, unsaon man tani ron. Ako may mapriso ani kay ako may Nang mo na kita nato kung pwede labay dito, boss. Bawal ko na basura, boss. Basin tao pwede. ako may yayungan ilabay dito. Ato na yayungan. At time mo uy nanong yung anak manimo uy na. Taganan pa ba ni nako, dako pa kay ko. Kununo nako. Kabugat ba ni tawhana uy. Ito. Asa man ta yung gingon labayanan? Kaya po ay. Basura ko, di pwede. Basin tao pwede na. Sudah tao pwede. na nimo. Labat na pare. Ay. Kapuya tong trabaho na magkatag basura eh. Nyahira wala tayo uyaban eh kay. Ano tong trabaho kay. Katag basura. Ita. Ako sa rion-unahan. Kasi kakis taon na ko parking motor eh. Unsa man nabilin? Snack ay tubig pan. Sabi kayo, pag snack ba? O pa din na rin, gibut tayo na rin. Snack ba? May gibilis motor ron, anak snack ron, paano tubig? Piti pa snack na. Oh, so pwede labay basura. Ni basura di ah. Di na pwede pala bay basura. Pwede tao magani basin tao pwede kay basura man di pwede. Ang pwede. Hala di kaya ay. Dili pala bayang basura. Basura tao. Pwede na basura tao. Pwede na. Dili pala bay basura. Basura man may tao na bay. Kamulit na. Kamulit ko ikaw na kanso. Atay. Ya imo uy. Kamulit na gud. Yabang ikay na kuha. Kaya ko ba ko ani? Isang ginigati dili na to gilabay uy. Yo ah. Ay guta. Ay lang sa guta buni. May pag-atulay datos doktor uy. Boss na ako gasta na boss. Atulay mo di mamunong ba? Gasta ko doy. Wa tao gulu wa man tao da. Nido ta diri o. Para tanan ka boss. Ay lang taguni. Boss hala. Ay lang taguni. Yo, gasta mo so. Ay nakabutang o di palabay basura. Na di man basura, plastic man na. Plastic niya yung perkada na. Mapriso ko ani no. basta. Atulay ni labay uy. Atulay si. Tanong boss. Di lagi atulay ni. Ay, di boss. Sakan ko anak. Tama boss. Tama boss sige. Asa man ta? Maabot na sa kami. Punta na eh. Ayaw lagi kay mapriso ka anak. Ayaw, di ba? Kilaban niya! Igatang mo na di pala bayad na, yung kilabayan yun! Sa minabayan din eh. Dah. Atay ka. Tay, tao dyan di ba? Tay! Ang tumatuhan na tao man yung ilabay! Napatay man eh! Hoy! Boss! Atay na na. Nakakita na to. Mo to nagbantay dito. Mo to nagbantay. Batay nagbantay. Oh. At kita oy mapriso ka ko ani. No. Gaatay magkagud ikaw may nakaamong atugod. Imbis makuha na ko akong kwarta ato. Saan ako magkakuha? Hoy! Asa mo?
Hoy! Nana, oh! Hoy! Nana! Hoy! Sa tao man to yung gilapay, ha? Ano to? Tao man to yung gilapay. Tao! Apa sih? Tao! Ayaw naman. Tao to! Hoy!